Maayong hapon sa inyong tanan, ang atong toothbrush, ato ning dalhon. Sa wakas ay nakumbinsira nato si Mario nga mag uban sa atong lakaw. Kay ako siyang giignan og dili siya mag uban. Never pa nako siyang balikan hangtod sa hangtod. Gano man uroy. Mga muho bata. Gwapa gud ta. Unya karon di ka mauban sa kuat. Trapuhin ning kuan lamisa. Nay basa ho kay igawas namo ang bedsheet kay kani dani isirara ni namo dani. Kani dani ang kwarto isirara namo unya. Pwede man sad mag katulog dinira sa kuan, dinira sa ubos. Kay makatugan man na dadto ganing ni agi. Diya man gani ko nagkatulog. Ang kaning kuan iyaha jud ning gisulod ni Sherwin Dani kay di kuno niya gusto pa gamit ang iyahang kuan. Sa pa kanay kuan dani silupin. Dili ni niya ipagamit. Na, tanawa na, anay. Buk-buk. Dana ra na, Ya, ready na ang among gamit. Ang unlan. Kana, butang na dagto kay para mo ilang unlanan. Da akong giignan si Utik ang akong gibilin diri, guys. Unya, dili ra sila magkuan. Dili ra sila maghigda. Nya, ipagawas lang ni kami. Dito sa gawas. Lah, napuno ng tubig. Puno na ba ni? Oh, very good. Kay naay tubig. Yan, nagready-ready namin ni Sherwin kay para mag-ato na dayon mi. Hala, abangan ninyo guys. Malipay dyan si Madam kay nauban si Mario. Kay kani si Mario, mura magud sa ni siya utok. Sa unsa man ay magitag-utogaan diha? Taka. Agay, asa gi-scam na sa siguro nimo dani ang kuanda. Lagi ayaw pa pag nilabot ay pagpangunay diha kay na. Pamasahe ra ba na nato, igor ra ba na Unsa man cellphone nimo dalhon nimo dili. Unya ngano wala man nimo gi-charge ka ganiha. Nangilog ka mag-charge dani. Pagdali na diha. Dito ra ko ag-ili sa ubos guys kay basin matabo na mong ulan. Ibutang na dito ka medyas ka. Dito sa kuan. Matabo, masalubong namin ang ulan. Naku, mabasa ako. So, naniguro na lang ko dito na lang ko mag-ili sa ilahan ni Lilin. Nya kani dani. Okay man ni dani, di man ni hugaw dani guys. Nya ang uban mga basura na ligpit na. Yawi na. Andi na, dani na butang. Dani na butang mo. Dana. Di na kahulog dana. Kani dinhi na butang. So ni hugaw ni? Dili na mo na ako suton. Agoy ay napaikon kay kamera kana. Ginoo ko bayuta ka. Ay pagkuan-kuan diha kay Ginoo ko. Mahal ra ba ni ha? Mahal ra ba ni? Tag 500 ra ba ni So karon ato na ning Mana? Ready tanan. Sige na. Bos na. Ako ni. Power bank dalha. Agoy Ginoo ko ang power bank ay nakalimti. Isaksak na dito sa kuan, isulod na dito sa kuan ko. Bag. Amat imong kuan. Bag? Maayo ang buot ni Mario. Kay usay iyang buot ani murag buot sa tipot. Baho kayo. Char. Mahat sa bag ma. Lagi. O dalhan niya kay pagwapa na nako. Ba ni bukat na gini Sus kibulok ka bukat kini tani. Tagana pag di ka gusto kagwapa ko. Ay dan sumay sa dia. Ayun na pagpangilabot diha. Ano kami scam diha. Kana mo atiman na. Kaya ako nang suoton hawa na din di. O kaani Kana kay mo na jacket na tuon niya ito sa bus. Kana. Sige. Dala na sa jira ko tang ako daw na tabi. Mama. Hala guys, thank you so much sa inyong tanan. Si Madam Joy Joy ako na siyang gi-chatan. Iko pag-prepare na diha Madam kay adto na ta. Kay we're going to Davao and Davao to Jensan. Thank you so much kaayo ha Madam Tucci for my experience sa tanan-tanan, ilabi na dito sa Enchanted River, dito sa Sibadan ba to nya, going to Davao, and then karon na pod going to Surigao, Jensan. Thank you so much, Madam Tucci. Andi na di. So ng sakit ma. Ayo kani kay baho buwad. Ano? Dakit so dire. Kani. Isulod na kay isulod ni nako ipasulod nako ning sanina kay para dana ra mausla. Sapatos nga. Ginuo ko pa man ko nakapamanti bayot. Sa nila sa gani ko. Nawas sapatos ni. Nada na. Ayaw na lang ikuan. Ay nagisulod diha.
Kani power bank dani itampo sa kuan oh. Adi na di. Di ka balo. Ay si Mario, utok dani, utok sa. Pila ra pagtilo dani, pila ra pagtilo dani. Dai ibutang sa kuan. May gani kay muuban siya kay hindi lagi siya uban na. Titi ko mo. Titi lagi. Gidala ba na ako imong titi diha na adi akong gisulod sa kuan. Bag. Ay, Ginoo ko bayuta. So, abangan ninyo guys ang mga kaganapan si Maring Inday kay tuaman dito si Maring Inday. Tapos kanina nagchat sa akin si Maring Inday. Kailan kayo punta dito sabi ni Madam. Tapos sabi ko kay Maring Inday, nag-prepare pa kami ng mga gamit namin at saka kinumbinsi ko pa si Mario. Mabuti naman at nakumbinsi ko. Kasi kung hindi talaga siya guys sasama sa akin, goodbye lahat. Iwanan ko na talaga siya. Kasi pumayat ng pumayat si Mario guys. Kaya kailangan talaga na sumpuin talaga ang mga transaksyon niya. Oh, palaging umiinom dito. Iwan ko kung natigway ba ang baka. Agoy, anong ginagawa mo dyan na? Nangistam ka na naman? 20 ka ngayon ha? 20 ka. Binilhan kita kahapon ng isang kuan ha? Isang kaha ng sigarilyo. Ginuo ko isang kaha ng sigarilyo si Tinta. Si Tinta 80. Tapos hurot na. Ay, naku. Maano sa tagay, maano sa sigarilyo. Ang impas dana. Tigbak og sayo. Gina. Dahan ko ni. Dalaha ka na ay pagpangilog sa akong charger kay lain na akong charger. Pahumot dalha. Bugat na. Kani lagi ho kay pagwapan ni. Bugat na. Kaya so tara. Unong. Ready na ta guys. Paingon namin ni Sherwin. Unya na kumbinsi jud nako siya nga muuban. Paingon na ta si Sherwin tuan na siya naghulat dito sa ilahan ni Madam Joyjoy. Ako si Joyjoy gipaadtuan dito kay para pag abot na ako dito diretso na, di na mag hapit-hapit. Ni gipasigan ako daan ng suga kay muanha man si uti karon diri. Ako na to siyang gikontak, gignan nako nga diri lang sa siya, sabot na nako siya daan niya. Ako ra pod sad siya suhulan. Kay timing man pod pag uli na mo magsweldo naman pod sad. Ay giahak si Madam Joyjoy murag wala pa man ni naghikay. Hagoy. Pana? Agpas! Ayun na pagilis. Giyahak man ni agiignan man nga. Hagoy. Ala tati, nay utang si Rwin dani. Nay utang? Nay, sigarilyo. Pila? Kagyang kuan na 200 ra kay 200. Gana rin. Sagdi lang. Agoy. Kay bawa ka nga ang tindahan anikap sa halin. Imo sa nag-utangaon. 200 kape niya uta. Ano, paapil na tutuyo yung kuha din eh. Wag gid na inom kay kung nadigay ko gatang ni. Ayaw gighatagi. Kay daan ka to si ang ingon. Ingon siya nga. Kay impas gid siya og mag-utang sa tagay. Oh na, wag gid ko ag kanang bitong pa ni explicar ang ala. Kay naguli ra day mo kagabiin ko? Sila ni Papa man nagpabilin. Ako naman ito sila. Na disgrasya ka sa ni Alan kagabi eh. Hupong bang right. Wala ko kakuan. Kami naman ibong nauna ulit. Nakatulong ba ugat? Durab. Che asa man mo che. Sila man ni Mama adto mi sa kuan, adto mi sa Davao karon. Tur ha. Oh. Nga, Hi guys. kisa may una din niyo napangas ni Mama. Kami kinaulahan ibong ulit. Kinasawa. Ulahi lugar sila Ibo, kamo ni Ibong. Kami kinaulahan. Ang una di sila pagpangas. Una sila. Takuan nante. Ganyan ang kuan sa babao kayo. Sumibi na kapin. Alos na binakapin di ay nagiaha kani. Ako ito isa ng ground. Oh, Si Pinita tulumi. tanawa lagi nag-uwan na. Ha? Gituklod niyo ang dito. Asa gituklod? Gituklod daw ka. Ano dito sa cellphone mo. Gituklod nagtanaw sa di hindi sila sa video di ay oh. Na hagbong ang bata, tanawa lagi, nabungi na, ipas. Naunsa man tuang ang gitulod man to nimo? Si Kuko nagduyan.
Nagiahak lagi. Wala naguwa na guys. May ganit kay wala ko nag-ilis daan oh. Dito ra ko mag-ilis sa ilahan ni Lilin. Joy! Sige na. Hi guys. La nag-uwa na jud. Nag-fax na diri tan-awa. Nag-fax na. Giahak sa kania. One man. Saon na lang dia. Punong rana. Ha? Punong. Gani. Ay, mama nga di. Nanasan ni isa ka kaho. Kagabi isa kaha kan isa ka kaha ang isa kaha isa ra ka adlaw baga dana kaha-kahasad. Lagi. Nag-uwan na hinuon guys. Ang awa nagkusog na hinuon ang uwan. Sapon sa uwan. Si Madam Joy ready na siya. Nakailis na. Nya kan pinag-uwan man. Sao na lang niya. Ta. Kay nagtuhak na ang ulan. Tati, ari na mi. Ingko. Ari na mi. Kay murag hinahinay na ang ulan oh. Timing kay na ako'y kuan sanina nga gidala dito ra ko mag-ilis sa ilahan ni Lilin. Kay bahalag mabasa ko dito paingon sa ubos. Ay, agilis na kate. Oo, giahat nga ingani ay ra lugar ko pag adto dito sa kuan. Di ana mi diri sa ilahan ni Lilin, nya Sherwin, maayo ang buot karon, dili nato gubuton. Nya si Otik, siya na ang akong gisabot para magbantay dito sa payag. Tuana dito Ako ang, lugar caretaker karon. ang internet wala ko gitangtang. Kay gisiraduhan man ako ang kuan katong kwarto. Internet ko rito. Oo, na internet dito. Ang kuan natin kung magkuan ka lubaga lang tong suga. Sino baga? Ay, wala, namimiss talaga kita, Day. Saan ka ba galing? Ay, sa eskwelahan. Ano ginawa mo doon? Ani malag sapaw-sapaw. Hala. Bakit sinapaw-sapaw mo ito? Uy, Tinamad na kasi siyang magbihis. bakit nabutas ito, Day? Ano? Lubaga lang tong kuan kay para Sura sa sala? Oh, katong dato sa salaw niya. Ang katong kuan, ang katong lamisa, igawas lang ninyo dato sa nay balkon. Oo. Sweldohan ni Pag inik uli biya kay kada nga to na sweldo. Ha? Aha naman sagot. Agoban ka? Jinsan kami paingon. 1 week kami dito. 1 week kami dito. Bitaw si Madam ra nahibaw. Si Madam Toots unya ako na siyang gi-instructionan. Nya ang sudan sa iro tika pa may sudanon sa iro dito. Palitin na lang isa ka kilo nga gabon or tamban na. Ang sudan niya, ang sudan sa caretaker. Isa pud ka kilo nga kuan. Na ang budloy or unsa basta isda. Nya mag-ilis ako guys. Ikaw Joy, di na kag-ilis? Ah, insakto na mo ha. Waman nagundang sa ang gwanda. Nagwan man dito, nagwan dinhi wala. Sukiwan dito. Usok wan dito. Nabuang ang uwan. Ha? Walay kurente? Usok wan. Balik mo. Ang baka tikto ay ito sa kuan. Ganggangan ko no. Ay, tay sa pa si Sherwin ato pang utanon kay siyang nag. Sherwin! Asa ang baka gibuta? Ano pit nga ganggangan man? Dito sa Narabay bulang huyan dito da. Bantay ka lagi. To ako na sa ubos tik. Hoy. To ako na sa ubos, ganggangan din sa kamada. Ganggangan din sa kamada dito kuno sa shortcut. Naadi dapit sa nakikuan. Adapit Joy? Dito gani dito dapit sa kamada o. Pasapa, paano sa sapa? Shortcutanan agyanan pero sa balay ba? Oh. Oh. Ilog na sila agbantay guys. Gani kay. Ilog na mo. Gani. Pag uli na ako makakwarta man ka kay sweldo na ba yan na adayon? Si Ligi na din tutik ang kuan katuang aguban ko. Kuan, ha? O ali aguban ta. Aguban ka dai sama ka sa akin. Ayaw niya sumama sa akin. Ha? Para to ang palitan pa to karon. Ato ko sa ubos man. Ato mata sa ubos. Adto ba ka sa Ande. ubay? Asa man ita pa sa bukid. Ato ta pa sa ubos. Lakaw ra pagtugbong na mo daw palit mo sa isda. Agito na ganit tagi Ay, ato ang gritso na dai mo. O sige na, kaya ready na ta guys. Ilis ako.
Kay diretso na dahil misa. Ubos, Ginoo ko kusog kay uwan dito sa bukid. Ang diri, wala. Grabe ang uwan. A few moments later. Nakailis na ko og na ako'y ihatag ni Lilin karon. Kani siya Lin, mura ni siya inhaler. Oh, kana siya gihatag na ni Madam Tucci. Thank you, Madam Totse. Yes, thank you daw Madam Tucci, kang utik. Kang angging. Thank you, Madam. Yes. Salamat, Madam. Thank you. O kani kang mama, ihatag niya kang mama. Agoy, nagilak ang bata di. Ay, nagilak. Ayaw, gilak-gilak ha. Kay ato nami. Uban ta. Uban ta, mami. Uwan ka, ha? Hi, guys. Ang among bata, guys. Nagkibi na. Hello, guys. Ang kang Sherwin, di arapod. Sulay. Ang saan na pagkuan. Tesa pa. Paano sa ha? Kuan ni siya. Kanang magsakay ka, kung ano nini mo siya, nagkuliro kung saon. Adi ara. Si Monty dami klaro kami siya. Oh. Ay, di ay. Dira kay sa nuson man ni siya. Nara diyo. De. Klaro ka bahaw. Uy lain bahaw na mura man ni karamil. Akong pahumot ginuko nabilin. De. Choco. Dadi ko dani. Uy lain. Ito ay mo pa. Oh, mo gulingon. Choco. Nagsuko ang baho. Di ko dani kanang lain. Daghan man ang pahumot ni Momon. Mura to ako man. Kato isa di nabikil to kuan. Dito. Di na to anda ay kuan. Kuan naman mo tagsuko dani. Kalain ba sa chocolate ang atong baho? Pupunawan bahaw. Suko ang baho. Kaman kayo namin tol? Ay makauyaw kini si Manoy wa taga Santa Ines. Naimpas ka Manoy. Manoy nga, sige mo na, bahalag mga bungi ah. Anna gid ahak iti. Ano na bagay ni Manoy nga, wala rin kusog na. Ay, laki mo motor ba kay para pag sila mo ano na? Sakto naman ni Dani. Di na mabasa na. Manoy kay para na ay partner na to ni Joy Joy. Unsa Manoy uban ka? Tuabay Joy Joy dito naguna na. Oh, libre man ni Paris na Oh. ni Mano, ni Unsa man dili ka nasa ragaga dito. Maday, Noy, iparis si Guwapa to Maday. Noy. Ha? Ala guwapa kung ilang boss sa ragaga na impas na inoon. Guwapa ilang boss. Na impas siya. Impas kay guwapa ilang boss. Lambot ulo tita sa ragaga na impas na. Ari nami Len. Ari nami ninyo tanan. Kay si Madam Joy Joy to ana. Bita karon kay maayo ang buot ni Sherwin. Niya si Mama, okay ra sad si Mama kay nagba lagi sila ni Alan, okay ra man pud sad kuno si Mama. Abi hugaw man lagi na mo sanilas lagi. Gibrasam tanan nimo dito. Di man ni ag. Ugasa sana dito bib ka. Na hugaw kayo. Ato pa betas kagayan. Gina. Unda na raw, danaw. Ginoo ko man niya tan-awa ang ihang gisuot. Hugaw kayo, ha? Nagkuhan ba dito kagani ha? Di kuan kayo ang dalan. Nyawa na nang hugas pag abot dinhi, nang hugas ng gani ko. Dira atong outfit check. Ang kilid ko ana. Sus Ginoo ko, Mario Jose. Patod mi ni Janjan. Nya mo ra sad kuanan, klitihan si Janjan. Ang kana kilid ba ko ana? Kilid kay naay kuan oh. Ginoo ko kani mga laki bitaw no. Mura rag wala. Awa. Sakay na ta guys. Ihatod mi ni Janjan. Hinahina ra dyan na. Sige. Tet! Pagpalit biya sa bahog. Diretso na din dito ha. Ang baka, para dito sa kuan. Diretso na tagay. Buwan si Mario.
Sakay namin sa bus. Kagayan di oro niya. Oo, Cagayan. Asa man si... Plaster man kayo si Mario. Hawiri. Hawiri. Nya, kaning bag. Diri rani nato ikuan. Si Madam Joy. Okay na ka, Madam Joy? Ano itong pan, Mak? Ito pa rin bang? O si power bank. Nara dahil ang power bank sa akong kuan. Diretso na dahil guys. Cagayan mi tulo. Cagayan. Cagayan and then Cagayan to Davao dayon. Ha? Cagayan. Cagayan na taagi. Kaya kung sa Butuan tadugay man kayo. Tayo man. Ay, ito sa itlog kay kaon si Maria sa itlog. Sorry. Tubig. Ay, nasaka wala. Itlog. Oh, itlog. Itlog ni Mario. Tagpila man na 40 ra sir. 40. Tula ka buo 40. Tulo. Kita oh. Nagparit sa sa itlog oh. Ah, bago ni buto. Nada ni. Itlog buto. Ayo pag 40 ni. yes. Duhaan na lang. Tubig. Pila na? 25. Buwan ko 5. Kadot lang ha. Kadot ha. Ay, yara, tubig, manay po. Ay, di sila makasaka. Itlog. Live oh. Mawili. Hatagan si Madam Joy Joy. Kuwang pa kong 5. Tubig, manilino nga po. Tubig ka, manitlog, manitubig. 5 kuwang Madam. 5 ra mo. Hindi ara. Thank you. Salamat ha. Nag-request si Maria sa itlog. Kaun tag itlog Madam Joy. Kuha na isa. Kaya duha-duha ta. Ikaw sa nakimahulog ng power bank. Diyan din ang duha ko andi. Hatag ka ni Madam Joy Joy. Kuha sang isa. Yeah. Madam Joy. Your itlog. Itlog ni Mario. Uy, ang imong kuan. Ang imong ugala. Kuanan na imong ugala. Kaysa pa, ama silupin. Kaysa pa di. Dili, kaya ang ugala dana. Wala galing pa dire. Ay sa diyo. Ang ugala di mo, ano may butang. Sa pa di, kaya may silupin dani siguro di. Wala pa pa dire. Na dire mga. Katong silupin dani. Tubig ka na? O dani na lang ikuan ng putos o. Ikuan ha, dani putos o. Nahuwa na, impas ato. Dani putos, tayo sa pag. Kuan na. Abi pag usik-usik. Sampaan ta lang sa kuan. Dana iputos. Dana. Kaon siya kuan. Putos na sa kuan. Wipes kay ulay silupin. Tubig dana na. Gamit po sad kay niya tong power bank. Wala ba ni na charge maayo. Abi nang kuan di charger dani di. Sa man nga charger ang gidala nga di man ni mao. Basta ani bayot pa. Hi Matsa.
Mga followers. Thank you so much. Hasaan nila haani? Silingan na siguro mo ni Kuan, Madam Brenda. Silingan dyan mo, Madam Brenda. Oh, si Ria Filingera, kanunay dito sila ni Madam Brenda, no? Social flavors. Si Jean Bulag, all right nyo ha? Dito sa ila ha? Nasa sa sentro sa saan. Sa sintro sa saan dyan ila ha? Ganahan ko na to sa iyahang Kuan. Katuyahang monkey nga gamay bitaw. Si Jinky. Abay, lagid mi sa inaguan. Sa inyo ha. Kay patabok. Patabok mo to ilahan no. So sa ato pa dili pa mo tabok ang inyo ha. Oo. Diyan ang balay, tabok na agi yun yung sila sa tabok. Dito na pa sa naitindahan. Skina. Itaw no. Gatanaw pa sa... Kalaag dito. Ha? Kung nakita na ng vlogger, ikaw lang pumunta sila. Daghan kay datong birthday niya, di ba? Daghan. Gi-invite ko na to ni Jean Bulag. Kanya kay mumantong time mga nagwansan sa bukid. Ya wala ko kadayon og adto. Na ako na gignan nga di ko kadayon mi. Nya, enjoy kaayo ang birthday. Tanan mga daghan may mga daghan kay mga vlogger nga ilang gi-invite. Oo, sila ko an. Sila yung Aliw Queen, sila ni Serpon, nakaadto Nicaragua, dito. Nicaragua. Nicaragua, nakaadto dito. Daghan kayo mga vlogger dito. Ng adorasyon. Silang adorasyon. Yan na trending pa kay si Jupita, wala na invite. Diyan na misa Cagayan, Agora Terminal. Manihapon mi daan ay mi magsakay sa bus kay basig. Di na muhunong dito sa kuan. Panihaponanan. Alas 7 midyan ano. Ako dito alas 11. Alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, alas 1, alas 2. Alas 3 na kaabot dito. Okay na ka, madam? Ha? Alas 3? Oo. Matulog na ta sa bus. Okay naman. Ano mo agig butuan anak no? Bukid nun mami agi dam. Idirita mo sa kahit butuan. Balik na mo, balik ulit na mo. Pwede ra diri kay duol ra man diri good kay sa kuan kana ang butuan Saan na agian. dapaw? Diretso na. Tago. Dili na. Kasi man lang ikaw lang muli. Pero kung tagom, pwede ra siguro siya diha sa butuan mo agi. Kadigani ko ganang butuan, yan ay kayo. Layo jud. Ay butuan pa di mo gikan dam. Anak, digos pa yun, dapaw. Digos. Grabe digos. Sapa kay napay nagkuan Ibaw ka nga naulahi ta pagkuan. Tindog. Digos pa dahil ni sila ni Madam. Digos pa yun Alibib. kaon. Yan mo ato pamigsuan. Aso Buwangga sa Arokita. sa Buanga. Murag ang sakayan dam sa bus dito sa kuan. Bulwa. Bulwa ka to, dam! Bulwa. Tanaw na ko, masakay mo para bulwa ka to. Kunti ka po. Ay sila ra man sakay. Para airport na. Para bulwa. Dili nami. Dili na mo. Dahil may sakay din ako para bulwa. Sila. Bulwa. Magkaon midaan guys. Ali Madam Joy, ano mo ba? Ba? Bantay din na babe. Dili rami. Kaon midaan. Kay gutom naman. Mag-alas 8 naman good. O alas 7:30 na. Madam Joy, alik na. Ay, kinuko. Si Madam Joy Joy. Guys, luto na ang among order. Thank you so much sa inyo, Madam, ha. Taxi boy. Aw, naamay kuan, free sabaw. Naay free sabaw ani. Sabaw sa Paris. Uy, luko. Kuyaman ko. Kaon midaan ay magsakay sa bus. Kay si Madam Joy Joy gigutom na. Kaya si Madam Dani, nag-absent rin yung kauban si Juan, no? Si Dan. So, nakapalo ko si Dan sa akuan. $24 man mo Dani, no? 24/7 po. So di ba rin, ang inyong shifting, ari, tulo ka shifting? Yes, 6 to 2, 2 to 10, 10 to 6. Mau ba? Pero dagan man po, malingaw man po, kaya na may dagan mga awan, di ba? Yes. Diri ra ni siya guys sa Agora
gilid sa public market diri sa Agora, Tanawa. Market naman na diha. Sa muna yun eh. Ha? Sa muna. Oh, nice ba? Tantanya na ako. Eh, kaunta. Tantanya na gigit kaunta. Susunod. Gutom na si Mario. Maunang kaong sa milaan. Thank you so much. Naatay sabaw, guys. Sabaw ni siya sa Paris. Dara, madam. Wala, salamat ha. Oh, naapod sad mi drinks. Gutom na ka? Aw. Hello guys, mga una tag guys. Mura ba sa tagkuan dani oy anaros na mga on. Kuman ani, ay haday mi magsakay sa bus paingon sa Davao. Salamat kayo. Bye-bye. Tapsi boy. Nahuman nami og kaon, guys. Ato nami sa bus terminal. Kay masakay nami paingon sa Davao. Madam Joy, okay ra ka? Yes. Oh, nagsilpon-silpon si Papa Mario oh. Ang earphone nga gihatag ni Madam, yahang gisulayan. Siya sa ang magkuan gamit anak karon kay biyahe man. Madam, alin na Madam Joy. Hindi ano ni sa kuan. Entrance. Pagting ko, ha? Wala, dili ko nukoy pa video. Yung si Mario. Sige, ato sa iyo. Lagi. Una-una si Sherwin. Nag-stop daw daw. Hi, Madam. Nag-uban. Nag-uban. Hi, Dam. Akani kay non-stop. Sakay nami, guys. Wala pa na-upload. Nag-upload si Madam Joy. Wala pa na-upload. Diyan na may guys sa Quezon niya nangapi. Milo kang Joy. Milo na lang sa dako Namay ko na ito asukar. Hindi ka mamaya, sikat na. Ha? Dahil ka nagkaunong. Lawag yung kapatid. Ha? Oo, kapatid. Ano man? Di, lulok ka kayo. Sakit padagan na? Anak kita mo. Labi na huwag magliko. Bawal sa kasi. Kita na kasi kita. Tamis. Tamis na. Gamit sa lang hiyatag ni Madam. Ya, kuan. Inak mo. Kuan ba? Say pa, ha? Inak mo. Iya ka? Tungat-tungat ang kadali na. Dool naman ta.
moments later. Good morning! Good morning, Davao! Madam Joy, alin na Madam Joy? Sakay na. Pasakay na ni guys, painom ni sa Karina. Lani, Madam Touch. SM. Abot na ta. Basi matugan niya. guys. Alas 4 na. Mali. Imong bag. Bili sila. Ja? Here na me guys. And atong chatan si Tita Sara Gaga kay wala pa na siya natug. Mga pila dito, ano ka niya? Wala, mga Ha? pinasad ko. Unsa ko no? Mga pinasad ko no. Good morning. Thank you guys sa inyong tanan daghan kayong salamat. Diyan na pud mi diri sa Davao ilani Madam Tucci. Ug daghan kayong salamat sa mga suporta. Og diri ra siguro mitama ni Madam Joy Joy. Kami ay magpaalam na. Bye. Bye bye.